DXDC News Break. Ay buntag baga kasama. Niya karon ang pagabalita karon baga orasa. Human bangayo og pagkitabang sa DXDC Ariben Davao ang biktimang minor de edad sa pagpangabuso sa iyang apuhan. Hinay-hinay nang niligid ang hustisya human sa pila ka tuig nga pinaabot. Nagtingkagol nas Maab Police Station ang suspect nga si alias Roger, 63 anyos, apuhan sa biktima o nagpuyo sa Cristina Village, Matina Playa ng siyudad sa Davao, humandak pa tungod sa warrant of arrest sa kasong kalapasan sa RA 7610 Section 5 kon acts of lasciviousness. Kay nung duman gireklamo ang minor de edad nga si alias Aisa, 11 anyos, human gibulis siya sa iyang lulo sulod sa pinuy-anan sa iyang mga apuhan sa Matina Playa ni adtong 2018. Nidangup sa DXDC Ariben Davao ang banay sa inahan sa biktima human ang amahan sa minor de edad wa magpakabana sa kasong pagpangabuso nga ang suspect iyang amahan. Nanumpa ang inahan sa minor de edad kansang OFW nga dili gayud sila magpaariglo tungod kay hustisya ang iyang buot magabot human giunay sa iyang ugangang lalaki ug abuso ang iyang anak nga dalagita. Iurong man o pwede pang langgani ako na mo tigok sa ila ha. Anong iurong man ako wala sila kabaloon sa kasakit ang nagibuhat. Kung wala sila kabaluan na wes karon nakabalo na sila kung sa ilang pang buhat abi nilag tama mali kayo. Pero na ibot-ibotan. Hindi jud na ako na ipaurong bisan pag mga matay hindi jud na ako na ipaurong. Kasama makanto ang mga balita karong mga orasa. Kini sa Radyo Mandudong Rin Lubosbog, Tatak Ariben. DXDC News Break.